diri. Ilan naman di pagamit ang foam, dili free ang foam, ilan naman di pagamit. Guys, majung adlaw, majung buntag na kung tanan guys, ako'y panudlay oh. Parang giipit ang buhok kay sa dumakado ko naligo. Maghatod ko ni Crystal guys sa kuan, magiti. Kay mo kuan na sa guys kanang mo bali na og kuan boarding house. Di ba di mapugtod nak? Kaning rice cooker. Sup-supog sa'yo guys, hindi oh. Sakay na guys. Nangunninha siya oh. Daghan siguro sulod diha. Hala naa joy daghang kuan. Laki lagi day. Daghan na day diha. Dagko pa joy ang suwaki. Ay daghan na pud kay tuyom oh. Mana na ba jud ko manginhas. Ha. Ihatag na. Hala o dagko kay siya nak. Daghan kay sag tuyom. Makaon ra ba ng tuyom? Ito, nice kay siya oh. Nice. Minas diri oh. Sawaki na pa do. Hala, pwede dito mo dayo dihag manguha suwaki. Abot na imi guys ga tuya-tuya maning gisakyan kay murag balod man og gamay. Hangin. Na, ninay na. Uy. Ibu ito na. Naikuan. Tay. So hapit sa midari guys kay nagkot. Ana midari sa iyang eskwelahan niya. St. Paul. Kami kainit. Parang kainit oh. Siya guys, ni hapit pud mi dari sa Himlonlier kay diyang gi-claim ag isang pang down payment sa iyang bag-ong dorm. Mo na ang St. Paul diha guys. Yeah. Asan na bita man? Kanang na gate? Kani. Oh, ni okay ra di agihanan? Lagi. Di man di hadlok ang agihanan di ay. Ni adiri yang at Maris dagay kani. Ikatutok ko sa. Ito mga ako ano. Green na balay. Oh, na mo day CCTV kada. Oh, kani ang yung Team Maris to rin. Nindot man di ay. Puro mga dorm diri. Ay mga CCTV oh, nice.
siya na ako ni balik ng mga tanon po. Kaya. Nice man di ay. Kaya na si Jaygit. Ayo. Pero na ako nung Crystalline. Wrestling. Ayo. Dispasing taan ni ron. Langit daw. Ay. Ibutang ng kurus lang lamisa. Uy, nice. Lagi kay limpyo. Ha? Ang inyong room na dapit nga ko anon. Ay, CCTV. Asa dapit aban? Ah, dira. Oh, wow. Money ang room. Ay, money siya submitter. Oh, ang inyong tawag sa room ACR2. So, tanan nga mga naadire ACR na siya aircon room ang tawag na ACR2. Okay, puro Dire yun. yung light. So, imong yabi taga-ante karon kani. Dire siya niya mag-lock ka. Dili siya ma-lock through yabi here. So, imo gyud siyang i-lock here. Yeah. Taga left. Mm. So, ang usa ka bed mo, palit to sa Tagsa mo ka ka bed. bed, tagsa mo sa imong kauban. So, depende ninyo ilahin yung style. Pwede niyo dire ka sa kilid or Dito pwede siya sa kilid. mong gapa-straight dadto, bali yung ulo ug ulo kani siya mag-abot. Dayon ang the rest na space kana iya na space dadto or dire nga space iyahan. Or ang style sa pickaxe kay kuan. Kani nga bed na dire ay dire. Ang kani nga bed kay gapaana. So, na siya space dire, butang siya cabinet, katong lamisa-lamisa. Ang kanang isa dire kay ang dire iyang style kay padadto iyang bed kay para na siya space dito nga side, makabutang siya mga cabinet, ingano. Oh, nice bitaw. Pero og gusto ka nga gapaana ang duwa, okay ra, na po siya space dire, na siya space dire. O, depende ra kung sa inyong ganahan ni is. Anya dayon, na mo'y kaning bintana dire if mag-brown out or unsa, pwede rin siya maka-open. Oh, nasa here. Pwede sa lumagamit ani dire pero wala mi yabi ihatag ani dire sa gawas. Sa inyo hara sulod. Di ba pud siya ma-lock sa gawas? Kaya naman na sa sulod dire. Dili jud ninyo hilabtan na kay bisig pag-lock malibot ni ninyo ma-lock dito din na ma-open to. Dili siya ma-lock type. Dili na siya. Kay ani man. Ah, dili sa sulod man siya. Dayon wala. Naara di na. Nice Or kayo. double lang ganit ni kanira ka pwede muscle. Kay katong gahi. Kani. Dayon, if mag-brown out or di mo ganahan mag-aircon, Pwede na siya i-open. dali. Na, yan. Tapos, kaning, kamo na bahala kung saan ninyo ang ang style. Kani siya, kaysa dali mo siya sa ilalong. Tapos, here, ang aircon. Kabalo na magkana na. Na, gandar siya. For electric fan. Cool pa na siya, di pa na high cool. High cool. Turbo. So, dahil mas-CR ninyo, of course, na aeroprotected. Karoon na yung hang sunbot na may liquid ko. If manglagamit asa dali. Pwede rin kabudari na yun. Nya pwede ra maghimog-hayayan sa gawas. Mangugas. If magugas dala sa damo, may lababo. Oh, nice man. Pwede naman siya na. Yan na. Maghinlo na lang taon niya nagbalhin. Andar ko ide yung May shower. Okay, bago ba yan siguro ni Miss, no? Bago siyang kuan. andar sa tower. Nice.
Nice. Ikaw dito ka dapit. Kasama ka? Pero magtuon ka. Talikod dahil eh. Ay, Gani yung stand lagi. Stand ra. Nya diri ra nila ibutang ilahan ng ihalay or Oh, pwede ra siya. magdayon sila glaka ka ilahan akong i-move diri ra sa nila ibutang kilid. Kay silong na po nilang muuwan. Oh. Nice. Nya dayon ang iban sad kay kanina sila ilang misa sa una diri gamay nga lamisa ang pataas nya extension. Tapos daron ipagason nila ilahang lutuanan. Diri sa mga gawas. Ah, pwede ra po na. ganahan ka ang kaning diri nga room A aircon room 3 kay sa sulod diri sa tiglutuan sa. Ayaw lang na sa sulod kay manimaho. Oh, ug magluto mo i-open gyud niyo ang door. Kani mao. Ang walay curfew para makabalo ka ha. Wala may curfew pero maka-monitor gyud may everyday ga monitor. Kay gyud na ko. may CCTV. Oh, na CCTV nasa diri oh. Hindi mo rin sa Nasa nakatubang. dito sa entrance so maka-monitor ko kay gina-strict mo gid mo nga bawal ang laki. Kung naaman mo'y bisita nga laki classmates or unsa dira Sa ka gawas, sa may visitors area o niya dayon kaning pwede gid mo dira hangtod alas 12 alauna mo dira mag group study ba or mag unsa-unsa mo so okay ra jud kay siya makadaw tatag si bisita if ever na imong parents or nakapamilya or mo sleep over 1-2 days inara ko pero pag naamoy classmate mo sleep over bawal na siya. Ah, okay. Thank you. Nice kay siya. Unya, hangyo alam ko inara jud ko kay basta niya heads up ti ka sa GC. Namo tayo GC, anti ka. So, heads up ti ka sa GC. Unya, tablaw jud ka. So, kana and then if ever nga namoy bisita morning diri mga classmates, okay ra jud kay siya. Ay, dili ni siya magbisita ani. Unya, if imong kauban bag-o dili tong imong classmate kaning pagsabot ra gyud mo kay basin og mo reklamo gyud daw siya in nga miss kuan kayo miss so di na pud ko makakuan na kay kamo magduwa na sa room so kamo ra pagsabot and Good. Ay, na de pi kuan diri. so diri sila maghalayan pero kani careful ka kay every Tuesday o Friday kanang naaman tay tiglimpyo diri naagi maglimpyo tinuok so Tuesday o Friday na sa mula mes mga basura dala ni milabay basta kay naka-black bag lang gyud siya so kay nakasapit Ay, naaray siya mukuha. Oo. So, pwede ka makahalay, pero careful ka kasi nga tuluan. Muna akong gingon ninyo nga, mas maayo kay naman mo inyong mga area. Oh, kay mamantsahan. Dito ka, kay kani sa common man eh. Dili man ka sa common, dito, sa parit man mo. So, pero, pwede yung ka makagamit here sa water. Kung in case na Maglaba. maglaba ang isa, so pwede ka dire. Hi. Mas maayo, dito ragid mo, di ang manghilabot dire. Ilham Itaw. sa likod. Kung diri ka, muna eh. Namo inyong own nga shower, CR. Ay. Alit tayo sulod. Nice jud siya. Wala, limpyo pa jud. Lababo, dayon diri, mga rooms. Mo tong gingon niya. Amo si may Aircon room nga, gina siya aircon room. Ano ba siya, ignar ako, pero muingon mo nga, bantayan ako niyang anak 24/7, dili asan. Kita. So, let's say for example, gainang buntag, unsa mong oras sa alas 10. Oh. So, may bawaan jud mami og kisay mo sulod diri. Kanin, Oh, kanin. kana. Nag-ayong ka din. Oh, na jud oh. Oh, nakitaan mi mami oh, nag-ayo mi gani siya oh. Kung example, dari sad sa Pikas. Dari sad sa Pikas, Kay na puy mo announce diri. Mustorya ako. For example, sa kaning diri nga area oh. Diri nga area ilaha dadto straight, ilaha nga Itong puro hallway. aircon. Oh. Kita gaina oh. Kita jud siya. Oh. Nya pwede sa nako siyang mag-move. Pwede sa nako na siyang i-move, ha? Sa mo ni. I-check ra nako ba?
Kay bisag nara kasi inyong balay makakita jud ka diri no. O nya mo detect yun siya. Mo detect siyang kanang may tao ba tingning mo ana siya so wala na ko lang na pulsod ng mga orasa. So if ever nga ko akong i-check okay ra jud kayo. So nice jud. March na ko ano maningilay or bisag wala pa yung March may kami so bayad ko daan o 3 to miss para na siya sa month of February na ko. So ga-advance ka pero wala ka gahatag sa imong electricity bill. Kamay na may tendency nga ulahit yung madawat ang electricity bill. Kay ang electricity na to tig-reading ang no-record repeat sa 5 man siguro na pizza G's. Pizza G's at na so mga naa sa range nga 10 to 15 every month dara ka makadawat og electricity bill. So naay tendency nga una mi nga maningil sa imong sa electricity bill. For example, pizza G's taron kunya nag-generate dayon me ugma pizza say ihatag ko nimo og bill miss ang inyong bill kay nagtotal og 1,000. So split mo ana sa duwa depende niyo kung unsa Pair 500 mo. So sige miss mohatag ko nimo ugma mo ana kanako. So nihatag kag 500. Ko okay noted ni this is for the month of January nga electricity bill. Kung note din ka note wala pa ka nakahatag sa imong monthly rent lang daha. So wala na ko nimo. So for example, katong 500 nihatag na ka moingon ka na ka miss mohatag ko sa bill sa electricity na mo nga share plus mohatag ko sa akong monthly nga rent okay ra pwede siya pwede ra iusa kana pwede kang mag-base dadto sa imuhang electricity. For example karong February naman po ng electricity nga bill mga February 5, February 10 ana kasing ana pwede ka na mo base na tigbayad na sa nimo sa January naman. Kana na lang kay para di ka mag-report. So once makadawat ka og kuan kaning electricity, kana usa na lang. Okay. 6,000. Ako i-input here ha. Unya mo atag ko nimo og acknowledgement receipt next week. Pagbalik na ko diri kay wala mo koy form katong papel ba. Unya pag maka-create na ko ako asang i-picturean isang sa imong niya. Ako aron lang ginapapilit sa room. Kabantay ka atong na room dara nga kasi ginapapitlan ako sa every room ako aron lang ipapilit ang inyong billing. Nya akong picturean isang sa inyo ha informing na siya nga na-create na kang AR. So kani ha na ka 3,000. So mag-start na ka by next February puhon pero na naka-ika-advance na bayad sa puhon okay ra. Same date naman sa January 18. 3,000 security deposit, 3,000 ang imuhang 1 month advance rental, monthly rental nimo kay 3,000. Wala rin guys kaya nibiluhan na gid sa dorm mo gyapon eh. Nice kami guys. Pwede na galing dari matulog. Sige lang. Paano lang ang inuulan dito sa dorm? Mauna ko ba sa'yo na? Yan na, kay alas 4 na. Dalang salamat mi na aday ko diri. Amo nag-dialis. Ngayon na lang ipagamit ang foam. Dili free ang foam. Ngayon na lang ipagamit. May pang-save na rin mga kuwan. Kaya magkuhan na lang ito dihaog. Ikaw na kayo nag-uwat. Pero ba siya na ito? Nga mong gawas ta? Ibutang sa naman. Tusok na ba? Ay, di mo arang na. Katong gamay rin nga. Sukda rago na siya kung sa katas akarong mabutangan ni mo kuan mabutangan ni mo